uyag nilakaw eh. Dito sa Kopikas, barangay. Kaya ito anak ko GCI dito. Arang-arang to kong GCI dito. Kaya murag dato-dato o gamay. Doon na dyan ikabayad si hanggi applyan nga loan. Ang problema ni ron kining loan ni Inday Chismosa. Namaktas lang ko rin kahit kapoy na kahit tuyog to Pikas Kasada. Ang problema ni ron kay warba approve sa manager da ang iyang gi-applyan nga loan katong 1 million. Saan masagod nga? Tanaw na ko siyang balay. Pwede mapagkapaluya. Wapay bungbong iyang balay. Unya ang iyang trabaho. Marites. Paghimantay ra na yung masilingan. O sa may data. Nya. Mura sa kong natintas ko gahapon. Saan kay? Tigigubuan ko. Ipagpakita-pakita. Ang gusto pinaliki siyang kukumilon. Katuyang kukumilon nga grabe nagkuar. Pagkada kong bunga. Nya paghubo pa niya siyang pajama. Sus. Tanaw na ko siya atubangan ang kukumilat. Sus. Pagka puwa-puwa. Siguro ito bang makita ang personal ba? Mo nang problemahan ako ani kay nagpasalig ra ba ko niya nga ako'y bahala sa manager nga ma-approvean ang loan. Pero ang problema ani ron sa una ko pag-diskarte nga lami-lami sa rabas Inday Chismosa. Ya tanaw na ko niya maro nakauyo siya nako. Ang problema ni ron nga ang iyang tuyo iyang loan huwag na probi ang mayani ako na siyang pabaon niya si istoryahan na ko siya tinuod nga huwag yung approve sa manager kay huwag mo siya ikabayad. Ang problema ba kinakatag ko 2,000 kahapon. Pero okay rin, nakagakos mo sa kuya, nakatotok sa kukumilon o niya. Wala dyan ko kahikap sa kukumilat ako. May tag-kahikap ron na, pero problema lagi, kulit kayo makahikap sa kukumilat ron kayo. Ma-approve ba niyang loan? Wala niya, basta ako siyang ingnon nga, wa-approve yung loan. Magpagwapa ko kay lingkuan man to akong sir gahapon ni Ariel niya. Siya ron ito maprubahan akong gilon nga 1 million. Ako rin ito siyang ipakita sa ako ang kukumilon. Samot nagipakita pa to sa ako ang kukumilat. Apurbahan jud ni kay anak man to siya nga. Siya mangitag paagi. Ay sir. Ano na ka na ning agi in town sir oy? Namaktas ko mamay kina ako GCI sa katusunahan gud niya. Excited. Ako lagi namaktas ko dali ba kay kapoy mo to sa Pikas Kasada gud niya. Mao ba? Arang-arang ta akong GCI dito kay dato-dato ba. Nagibalik lang yung tikadri para imong mahibawan kung nung sa'y resulta sa approval sa manager. Excited na ba ako mukuha sa 1 million sir? Kanang kuan kayo mong kanang pasensya kay ma'am kanang ang imo yung application nga sa imong loan nga 1 million wa jud approve sa manager. Ano masul wala din mo pangitag paagis nga mapurbahan ko sir. Mga nakatali man rin nga way bongbong way sala ni imong balay nya marites ra imong trabaho. Ipasaligan pa ko nimo nga ikay mangitag pamaagi sa imong gado din diskarte na. Oy wa gyud approve kay kabalo biya ka nga naninguha sa taon ko dito para ma-approvean para ini marilis imong loan di magsikil ako balik diri para magsipaningil niya. Kabalo biya ko baya nga. Di pa kuan pati ka sa kung kukumilon gahapon. Mao gani nga naninguha kog mayo unsaon ako pagdiskarte para makuan ma-approve ang imong kuan loan unsa biya taon ka. Oy sir ko nang balikan ato sir dili lagi pwede kay girungan na ang imong application dito. Kinahanglan gumit kay na kung kwarta sa akong balay ko para matarong na ni. Unsaon na nato nga ang manager naman may kuan di. Oy gihangyo bitaw na kog mayo di ba silbi. Nya sao man na ron nga. Wa tay may mo na dito ma-release imong loan. Sama ka sir nagtanday pa ko nimo gahapon nya. Wala ba day nahimo? Ano mo? Grabe lang diskarte na ko dito ma'am. Para ma-approvean lang kay sao na gyud na girungan mo gyud sa among manager kay wa mo gyud kay kadata. Anak na lang sir kanang. Sao na to? Kanang balikan ngadto sir. Di lagi pwede lagi na usab taw ka. Basta ako sir kanang mahimo na nimo sir. Pabagdog konti ka. Ay no, salita papagdok ako daan. Wala unya ra sir. Uy, dili pa lang ko makukihan sa akong loan. Di na magsilbi kung di ko na mo papagdok kung dali bang kutuhangyo ang kay grabe biya ko hinangyo baya. Sama ka sir, di pabagdog ko lagi tika. Ay pabagdok ka ganay ko daan. Tara. Sige bantay ka lagi. Ini ko man tubagdok. Ako si balang hangyo dito ko sige ko para ma-releasean jud ko sa 1 million. Dali daw. Dali na. Ko ani ba? Salamat din ma. Enjoy ko pa. Kuha dito sir ha. Ang yun to manager ko. Ang iwag yung maayo kay na nakabagdok na ba ka na ko nya. War mawag padung raso ha. Ako to hangyo lagi ka balaka. Pero ba nimo dako ang gunal nya malkan sir ako. Ay ka balaka na ko. Ako ito hangyo nya uli ra ko. Ha? Dinoy ka no. Pahulmas ko kurta di abi. Ko kwarta dre. Na ko kwarta dre kinuliktan nako sa katong nangutang ko dito. Na ipa. Pwede ra pati ka ipakiha ra ba? Kay mo kung ikaw dito parte gipapuwa ko ra pa mo maayo.
Kaya ba nagkikihan? Mo gani, pahumas ako 5,000 diha. Babas marilis na to ini ka uma. Adili ko pahumas ako din ha. Saan Nya, naman yan, eh, siguro abi dito ha, marilisan ko. Laki niya ako na may mautangan na hino. Sige lang kay basi Patay ko sa mga amon eh. Eh, Pila may mga amon sa? 5,000. Nakuha man o sa kalibulan. Adili pwede. Kay imo na ko gibagdukan. Alkansi kay ko. Unsa naman ka. Siguro ha nga, marilisan ko ikita. Ang iwangad to. Yes, Sige, ma'am. salamat kayo. No, ma'am. Patay ko sa manager. Kinuliktar ba ang kwarta? Pildi na sa... Sagdi lang, sinaw mo sad.